Makapuso, hisgutan nato karong panahon na pagkaon, labi na ning kasaulugan sa National Filipino Food Month. Unsa bagay nakapatalagsaon ni ato mga pagkaong Pinoy, mga pagkaong binisaya. Karong buntaga, makauban nato food consultant si Ma'am Jessica Avila. Good morning, Ma'am Jessica. Daghan kayong salamat sa pagsanong sa imbitasyon din sa programa. Good morning, Nico, and good morning to all the television viewers of GMA 7. Thank you, Ma'am, for joining us this morning. It's an honor. This month, Ma'am, National Filipino Food Month. May we know para nimo, Ma'am, unsa may relevance ni atong kasaulugan alang kanato ang mga Bisaya. It is very relevant kay i-pass on man nato from generation to generation. Ma'am Jessica, unsa to pagkonektar, Ma'am, sa atong mga pagkaon kani mga gi-enjoy nato karon sa atong kasaysayan sad, Ma'am, because we understand ubay-ubay man gining mga sa mga maghisgot ag history, Ma'am, do naging mga unsay gipangaon kani adto pa, unsay mga hilig sa atong mga ancestors, yun na. So ano to ni pagkonektar, Ma'am, history ug ang cuisine o pagkaon? I'm very excited about your question because di ba bago lang ta nag-celebrate sa atong 500 years of Christianity. Now, you see even ang adobo, they say that ang real adobo kuno gikan pa kuno na sa Mexico. And we learned it from there, no? Nya daghan pa ang mga pagkaon nga nakatunan gikan nila, no? Even lechon, you would say lechon o ato ginang lechon. But when I went to Spain, naaday cochinillo. Oh, naay cochinillo. Nya kita mahilig kita sa mga selebrasyon, di ba? And so we connect the celebrations that we have, even the dances that we have, gikan pa na sa mga ato ang mga kanang foreign, may taw dili ta may foreign invaders, but what we say, no, gikan pa na nila sa mga Espanyol. Naghisgot na magito, Ma'am Jessica, og mga pagkaon, Ma'am, muhingan daw ta karon og mga lain-lain nga mga lugar nato dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas, Ma'am. Kung doon na kay mahingan pud namo nga mga pagkaon, Ma'am, nga moyon tag para nila gyud or maingon tang specialty gyud ani mga lugara. Leyte has also a lot of delicacies because naaman sila yung mga linambiran kanang they call it Tres Marias, no, kay may mga chocolate, may brown nga budbud. Unya kanang naa sila gitawag nila og kanang moron. Kanang moron, no, lami kaayo nya kanang aside from the linambiran nga akong gi-mention, naa sila binagol, no, ang Leyte. So they do have a lot of delicacies. And then we go to nearby Samar. Samar is also Katbalogan. They have their own version of the humba nga butangan nila mani on top of it, no? So naa sila humba, unya naa sila kanang mga pagkaon nga pansit, nga pansit but gigamitan nila og buko. We go to, of course, Bohol. Bohol, Ma'am. Bohol, kalamay, no? Lamay kayo kada nato atong Bohol, ibalik nato na gyud nagbagol atong dadon. Kalamay. Then ang paborito na kong kalamay is the one from Hagna. And then naa sila broas, mga peanut kisses, no? Peanut kisses. Unya daghan sila mga lamian pod nga mga delicacies, unya seafood. Negros po. Now if you talk Negros unsa man Dumaguete, or because I would rather distinguish Dumaguete from Bacolod, no? Oriental from Occidental. Because si Occidental daghan sila mga delicacies, yung piyaya, diba? Daghan sila mga lamian nga mga pagkaon nga gikan sa Bacolod, no? Kunya kanang Cebu, di na lang kumukuan ang Cebu. Kanang maayo kay ta sa atong kinilaw, no? Then of course, ang atong Cebu lechon is the best. And then we have chicharon, no? Chicharon. And then ayaw sad kalimti nga naatay mga bag-o. Murag motawag nato mga millennial na ni nga mga pagkaon kanang linarang. Nga adtuon gina sa pasil para lang kamukaon og lamian nga linarang. Para nimo, Ma'am Jessica, unsa ka importante kita magkat-on og luto labi na ni mga Filipino dishes gud, Ma'am? We have to go back to our roots and then cook the dishes that were very popular, and are very popular in our times, no? These are the Visayan or Cebuano, or we call it Visayan cuisine. We learned a lot from you this morning. It was great to have you
karong buntaga. Daghan kayong salamat mga kapuso. Food consultant si Ma'am Jessica Avila. Salamat, Ma'am. Thank you, Nico, and have a nice day. Thank you so much, Ma'am. Have a nice day po.